Ang akong pangutana, Brad, kaning Katoliko nga ning balhin ug laing tinuuhan. Laing tinuuhan kung mamatay, hukman ba sila pod sa Ginoo? Palihog kog paminaw, pamtiminaw. Ani, Brad, kay moingon man sila nga sigurado silang may langit. Salamat, Brad. God bless you and Sister Analo Giralde of Eastern Kabul and Buena Vista Buhol. Salamat kayo, sister, ha? Diha sa Kabulan, Buena Vista Buhol, mga kaigsuunan. Mga sano ni, no? Sano ni Rick, Rizani. Okay na, salamat. Well, tanang katauhan sa tibo kalibutan, hukman sa Ginoo, kay ang Ginoo may maghukom sa tanan, mga kaigsuunan. Dili lang sa Katoliko, dili lang sa mga Kristiyanos. Tanang katauhan sa tibo kalibutan, no? Basta, for as long as you are a member of humanity, then we are being judged by the Lord. Kitang tanan. Nya, kanago maghuwis-huwis ta sa atong kaugalingon, mga kaigsunan, nga luwas na ta, iyahar po na, no? Pero ang Ginoo mangi maghuwis kanato. Dili ta mahimo nga kita imhukom-hukom, mga kaigsunan, nga luwas na ta. Sama anang uban nga moingon nga wa na okay na mi. Praise the Lord na mi. Hallelujah. Og luwas na mi. Di ta magkuana na. Na sa 2 Corinto kapitulo 10 bersikulo 12. Matud pa hinoon dili kami mangahas aron ilhon o itandi ang among kaugalingon adtong naghunahuna nga labaw sila. Pagkabuang gayud nila. Naghimo silang ilang kaugalingong mga sukdanan aron pagsukod o paghukom sa ilang kaugalingon. Dili ako nagsultian ni, ha? Ibasa ako sa sulat ni San Pablo sa 2 Corinto kapitulo 10 bersikulo 12. Munang maghimo tag kaugalingon natong sukdanan, kita naghukom-hukom, di nagahukman sa Ginoo kay muditso na ka sa gingirian sa langit, imo nang kaugalingong paghukom. Dili na iya sa Ginoo, mga kaigsuunan. Muna nga sagad nato nga kita og mabati, mga kaigsunan, kining maghukom sa iyang kaugalingon nga luwas na, sagad ana mga pastor nga wala gisugo sa Ginoo, mga kaigsunan, no? Mao ning dili sugoon sa Ginoo mo hatag og mga kining pasalig, basta kay mudawat lang kani Kristo, ilhon nimo si Kristo nga imong Ginoo og manluluwas, wa na human na luwas na kasigurado. Pero mga kaigsunan, timan-an nato nga ang Ginoo maoy maghukom ani. Dili ta mo palabi og salig nga basta kay mutuo lang ta luwas na. Kay ang yawa mismo, mga kaigsunan, matud pa sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 19 ni tuo usab sa Ginoo. Pero nanluwas bang yawa, mga kaigsunan? Wa pa kita kabasa diha sa Biblia nga nay yawa nga nagkabulingit sa kalayo sa impierno niya, karon tuwa na sa langit. Wa ta kabasa ni anak, mga kaigsunan. Busa di ta palabi, no, og salig anang wa sugoa sa Ginoo nga mga magsasangyaw. Dadara pa pud Biblia, mga kaigsunan, maayo kay mukutlo-kutlo diha. Pero timan-an nato nga usa laman ang gipadala sa Ginoo, mao ang iyang matuod nga simbahan. Diin diha gideposito ang kamatuoran, no? Matud pa ni San Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, mga kaigsunan. Busa ana ta maminaw sa matuod nga magbalantay. Ha, ta maminaw sa matuod nga tigpamaba sa Ginoo. Mao ang simbahan. Ang gitukod sa ato Ginoong Kristo, way lain ang Iglesia Katolika. Minaw gani kag lain, mga kaigsunan, mo na nga madani ka. Unya sayon ra kay ang kaluwasan, so adto na ka mopasilong niini. Pero timan isa katapusang higayon. Ang Ginoo ni sulti og niingon diha sa Ebanghilyo ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 ngadto sa 23, dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasuod sa gingharian sa langit. So maitiman an nato mga igsuo, no, nining naminaw sa atong tulumanon karon dinhi sa atong live streaming og sa ato ang kining sa radyo, no, programa nato sa radyo, mga kaigsuunan. Salamat kayo. Sister Analo, God bless kanimo.